Good news kay pwedeng maka-avail og cash gift ang mga senior citizen nga edad 80 ngadto sa 99 years old. Atong sayron kung paunsa kini pinaagi sa live report ni James Paulo Yap. James? Giaghat sa National Commission of Senior Citizens ang mga octogenarians o nanogenarians nga magparehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs aron malakip sa makadawat og cash incentives. Ubos sa Republic Act 11982 o ang Centenarian Act, mas gipalapdan pa ang mga benepisyo nga madawat sa usa ka senior citizen. Kini humay nga giamyandahan ang balaod, lakip na sa makadawat og cash incentive ang mga senior citizen nga octogenarians o ang mga nag-edad 80 hangtod 89. Lakip sab ang mga nanogenarians o ang mga senior citizens nga nag-edad 90 hangtod 99. Sa daan nga balaod, bugtong centenarians lang o ang mga senior citizens nga nag-edad og 100 years old ang adunay cash incentives nga 100,000 pesos apan kinahanglan nga magparehistro sa Office of the Senior Citizens Affairs kon OSCA kung asa nga syudad o munisipyo sila residente tungod kinahanglan kuno ipakita ang senior citizens ID. Kinahanglanon sab kuno nga ipresenta ang birth certificate nga maoy magpamatuod sa edad sa senior citizens. 80, 85, 90, and 95 they will receive 10,000 pesos. And those centenarian, they will receive 100,000 pesos. It's cash. But they must apply first before they can receive it. Ang maong balaod gikalipay sa 80 anyos nga si Abraham Daniel. Tungod akong tabang kuno kini alang sa iyang tambal matag adlaw. Dako kay kong pagpasalamat nga ang atong gobyerno naghatag ayon sa mga tigulang. Dako kay pasalamat og ingon anak. Mahitabo gyud. Lakip kuno nga makadawat sa maong cash incentives ang mga senior citizens nga mipanaw na apan nakaselebrar pa sa ilang birthday nga gitakda sa bagong balaod. Kinahanglan lang kuno nga ipakita ang death certificate, senior citizens ID ug application form nga adunay notaryo sa abogado. Any locality, they can go to their office, OSCA, and they will get the application form. There are requirements. You mean apply before your birthday so that it can be processed. And we can submit it before your birthday. Sara, gilauman nga masugda na ang payout sa mga senior citizens cash incentives sa Enero 2025. Sara? Okay, daghang salamat, James Paulo Yap.